Ay daghan sa inyohan nga ni. Ang tawag ini sa mo adre kay dragon fruit kay dragon mamang po fruit. ilhang tawag niya so on ra pud me. For today's video makiat magkaon mig dragon fruit. Kuha na ba? Kasa. Ari may dragon fruit gidasi ni kadin tara bagong harvest nga dragon fruit. Bago na harvest na dragon fruit, hinatag sa silingan. Hinatag di sa mga amigo. Tara. Grabe ko kuan read kayo. Wow, kalamit! Dragon fruit. Ang kanang dragon fruit mga kiat kay ganahan siya kanang mga yuta nga batuon. Natoon? O kanang batuon bi nga yuta. May ampay niya, may ganahan niya nga kanang ana siya itanom. Di siya ganahan og yuta nga kanang tambok kayo kay kanang labi na kanang yuta nga wala kay bato kay kuan mura siya Hindi, na yung mga daot. lamigan. Ganahan niya kanang nay mga daghang bato-bato asa. Ay, my God. So mga tara. Read kayo. Dragon fruit. Yung tumoy. First time pa na mong kakaon anay. First time pa dyan ko kakawa ng dragon fruit. Lami kayo taste. Lah. Ano ka na? Lami yun. Hinok man. Lami man kini dragon fruit Kining dragon fruit kay isa kanang Mga- dili ni siya native nga prutas diri sa mo Wala ni siya kanang breeding ron ni ba? Nya Ganasa. dunay daghang mga samilya nga gipasanay nga samilya ba. Ganan siya matanong ka ng mga bato-bato. Then, di sa ganang mga yuta ka ng mga tambukon ba? Kini siya ganahan ni siya mo buhi ka ng mga batoon nga Mm, yuta. batoon. Dili siya tambok nga yuta kay mo iyang ganahan ka ng daghang bato. Mo Gana, tambok siya pero kanang tambok kay nga yuta mo daot ang iyang kuan. Mo daot nun siya. kung may mga bato-bato, then ganan mo siya mamunga ni sila kuan ka ng mga hinog. Usay kung Basta Kung ting init. hinog kay kuan. Basta ting init may kasugaran ting pamunga niya basta ting init. de, kung di pa siya hinog, kung di siya hinog, puti pan ko ni sud. Puti niya green ang panit. Oh, Ay daghan sa inyohan nga ni. Ang tawag ini sa mo adre kay dragon fruit kay dragon mamang po fruit. ilhang tawag niya so on ra pud me. amo gisuon kay ngano no. Ah. Wala sa dragon na panit. Mura siya dragon daw. Nagara dragon. Mura siya dragon. Mura siya hinganlan siya dragon fruit pero wa mi kibaw unsay tawag sa inyo ha. Kini siya nga prutas. Dili gini siya native diri sa amoang lugar. Kanang gibreeding ra ni ba ya. Nay mga daghang nakapa-breeding og samilya mo na ni daghan po diri. Motobo ra na siya ka ng mga bato-bato nga na sa yuta. Motobo ra ni siya kana mga batuon nga yuta. Moy ampay niya. Ganan mo Kapot ra po ni siya og kanang bisag mga kahoy, may butag mga kahoy mo kapot ra ni siya, bubuhi ra ingon ani bisag mga kahoy. mo kay Mo katay patay ra siya. Basta motugyad lang ilang motugyad lang iyang lawas dito sa yuta ba. Oh, nagkatay sila diri magtuyo. Yan nami be. Alam ayo. First time pag siya nakatilaw pero paborito na niya. First time pa din ako nakatilaw, lami kay tamis. Tamis mong god siya god. Tamis niya kanang medyo may pagka juicy ba. Una kung makatilaw ka og dragon fruit, ganahan jud ni sa iyang lasa kay juicy nga medyo may pagkatamis-tamis. Hinay lang. Kanya dili pud siya ingon nga kanang hot kanon, dili siya ingon nga kanang mura siya gahi kanon ba. Wala ka siya kanang smooth ra kay kanon Smooth kayo. kanang medyo may kapareho siya sa kanahang Kanang mga kwan kanang pareho sa pinya. oh Pareho siya sa pinya. na pero pag hinay lang kaon kay mamansay sa nina. Pero kala ni siya kinanglan magkaon ka ani nga prutas. Dili lang ka magpaspas kundi magamping kasi mo sa nina kay labi Okay. na ang imo sa nina karang puti. Kay makamansam ni siya, mansado man siya tagok na daro. Mansado siya kanang kuan ba? Duga. Namansa ang kayo. kuwan ba na? Pero lami kay Kay yang kuha duga. man gud siya. Uwa siya di pero mamansa sa atong birik. Nang kapoy kita glaba.